guys, tuan ang nanubid. Hapit na sila mo dungkos daplin guys. Atong tan-aon ang ilaha karong kuha kung daghan ba o gamay. Atong subayon guys. Bye-bye. Nene higayon na guys. Ilang giguid ilahang bangka. Kay dili naman mapadagan aning dapita guys. Kay nabaw naman. Iling gaganoy padung diri sa ibabaw. Ngadto sa dayunganan nakinta sa mga tao kay wa na may dagat. Nabaw na kayo guys ang ilahang pambot. Og doon na nisugat nila sa daplin guys kay ila kuno ning dajungan. Tanawa ang tubig guys, nabaw ra kaayo. Ato makita nga dili jud ka padagan-daganan og pambot kay nabaw ra kayo. Hinuon bunbun man guys. Pero naapoy mga bato, kuyaw kay silang palag ng sabod. Hingawa pa mi guys kay ang langit na napoy dag-om. Ang bote mahadlok man jud og dag-om guys. Namang gubiskilid sa suba. Hadlok mi og iabot og dakong baha. Basin og gauwan as bukid nya sige mig ganoy ni sakaya nya baha hadlok pod. Puyon imong kalo guys. Mo ang timpo kung unsa joy panahon. Wala nas tindahan. Tulurit di ay. Mo to siya merkado an. Na jude isda, na isda doy. Na jud tingali kay tuwa man siya sa merkado. Hello guys. Ha? Daghang gud tingali kay dito man lorito. To merkado lorito man. Koy gamay. Adto ni dunggo tingali adto. Ato mamidunggo. Adto ba? Kay magbayar adto. Gidong ko lagi. Di ba? Kuan ni. Wa pa. Wa pa. Tora adtus kuan kilo. Terus sa iceback. As kalorito tingali sa likod. Pila kilo? Dini yang bana. Pada Ricky. Kita kan boleh sembuh. Kadang dakok ya. Dakok kali. Daghan man di ay oh. Daghan man di lang isda.
Isa, duha, tulo, Dikhanan din. lima. Pila ka buok ni, kamo din dagkuar ba jud. Weh, bawa nyo. Nih, mabot sang kilo nih. Wa, 5. 5 re. Yung may bawa, Bart. Bawa bilas. Mabot sang isa nih, isa. Oh, naman dahil ikaw. Bawa bilas ko no. Hago na 5 na. Daghan ay. Sira naman. Mga pila ka buok ni day? Day 5. Aw unom sa to pepito tana din day. Ano ba deh? Pila day ito? Pila pa ka buok? 4. 5. Kalima. Gihimulsuhan pa. Dua-dua mo palit isda ng bagyo na ba oh? Tambagon? Ang yun na ang say kuwan sa serte na kuwa tanan to. Balibad ko dek. Di Oh. Mugawas eh itong karsada ret. Ang padis mo kuan. Guys, ang ilang isda guys, wala na lang nila adto sa merkado. Sila na lang nangunay og tinda kay magwang res pangayo kuno ang presyo. Ila na kuno tong hiwa-hiwaon or minudo tag 1 kilo hiwaon. Aron dali ra kay madispatchar. Kay og sa merkado lagi guys barato ra. Ngadlit ba di lalim ba ning mangkuan kanang manubid. Dili lalim manubid guys. Kuan pa ka sa init, mag-agwanta ka sa kainit sa panahon. Maguba pa na itong naong sa kainit. Muna nga, wa nila ipadayon sa merkado og hatag. Unom ka buok ilang isda guys. 5 o unom, anak jud. Sige na bye. Bye bye.